Diyang giba ang dagang lugar sa Zamboanga City niadtong Sabado na problema na sab ang mga magtutudlo sa Tugbungan Elementary School sa Barangay Tugbungan kay misamot ang dugay na nilang problema sa daw walay hubas-hubas nga tubig baha sa tunghaan. Anyang report. Naabdan sa GMA Regional TV nga nagapanglimas kini mga magtutudlo sa tubig baha nga misulod na sa pipila ka classroom sa Tugbungan Elementary School sa Barangay Tugbungan, Zamboanga City. Kini atol sa pagsugod sa ilang brigada eskwela karong tuiga. Mitabang sab sa pagpanglimpyo ang mga ginikanan ug mga estudyante. Sumala nila gibaha ang tulungaan dihang nakasinati og kusog nga pag-ulan ang syudad niadtong Sabado. Gani anaa sa napulo ka mga classroom ang gisulod sa tubig baha. Apan gibutyag sa mga magtutudlo, pipila ka tuig na kuno nilang problema ang daw walay hubas-hubas nga baha sa tulunghaan. Mas musamot pa kuno ang pagsaka sa level sa tubig baha sa tulunghaan kung adunay mga pag-ulan sama niadtong Sabado. Magsilbi sab kuno isip catch basin ang tungaan kung ugaling mag-overflow ang tubig baha sa Tugbungan River. Every time the rain comes, tumataas yung water. Problema talaga. Mao kini ang kanhi feeding room sa Tugbungan Elementary School o gilara unta sa maong tungaan nga himuon ning usa ka library apan dili gyapon makapahigayon sa maong proyekto gumikan sa baha. Isip temporaryong solusyon, mipalit og portable water pump ang tunghaan nga mohigop sa tubig baha aron daling mauga. When we speak about Tugbungan, it connotes to us kay Tanbaha Kamiki. But with the help also of our mga stakeholders, they can see man what's really the problem, and they help us here purchase another 2 pump which we put up temporarily here in front para to just to subside water. Sumala sa tagdumala sa tungaan, barado ang drainage system ang gitudlong hinungdan sa pagbaha. Gisuta na kuno kini sa lokal nga kagamhanan ug laumang ipahigayon ang declogging operations. Gawas sa pagbaha, kulang sab kini og 40 ka classrooms. Hinuon, mipasalig ang Department of Education nga nakatakda ng itukod ang usa ka elevated school building sa maong tungaan isip tubag sab sa pagbaha. Isa din yun sa mga sir, sa mga catch basin na na schools na every time na may baha talaga, affected talaga si Tugbungan. So yung mga proposed namin mga buildings construction, yung mga newly constructed, talagang mas elevated na siya. Kauban si Alte Rosales sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.